Guys, ibidyuhan man ko ni Alvin katong nabasa ko si Nina. Bawas ko. Red! Red! Nalo kisara ko ha? Saman? Bawa ba ka nga? Pag ulit ako ipanuhot ko, kaya ko si Nina, hindi mo gibasa. Nag-rincoat ako dito, itong dural pa ako'y angkas, di man. Karon, nako'y pagkutanan mo, gusto ko makakwarta. Okay. Kita ka ni? 500. Imuhan eh. Basta makatubag kini karaan magini sa style pero ako ning kuno ko sa ko ibawas ko ba. Nako'y pagkutanan mo imong tubag puro itlog. Lagi. Okay. Sa pagani mo? Itlog. Gadiin ka. Itlog. O sa ganahan mong sudan? Itlog. Ila ka mo itlog. Ayo sa. Ila mo itlog. Itlog. O sa tapos mo itlog. Itlog. O sa ganahan mong suyopon. Itlog. Pildihon gada. O sa ganahan mo gayon. Itlog. Kanong ganahan ka itlog. Itlog. Oh, pildihon man juga gada. Bandit. Okay, tapos ang punta na. Okay. Ini. Karon. Pili. Asa ka sa itlog o sa 1,000? Pili. Itlog. Oh, imo. Na. Ito mo. Alisa. Alisa. Ano sa akin? Oh, pili ka. Itlog mo na ko ah. Oh, ito ima. Kuya. Ano rin mo ah? Oh, Uli tag smell be. ang smell. Kami tag smell. Ang smell ko. Ano man yung kwarta yung kanila? 1,500, 1,000. Ano lang 1.5 lang 1.5. Ay, gabito ko rin, Juan. Gabito ko rin. Ibalik. Okay na. Smell ah. Di sa kung salisan mo. So tangan ka na kog sa kalibo. Buang ka, yabag ka. Ako may tangay kinang ko. Pila mo magyatag na ko. 1,000. Ya, pila kong kiyoman. Smell. Utangan ka na kog sa kalibo. Oh. Ay, utang, imong kwan. Imong nga kwan. Sige, Para. utang. Ya, kuha mo sa kalibo. O, tira. Impas na ta. Para mong itlog oh. Impas ta. Impas ta. Lain sige mo. No! Ang kalsik! Nabuak ng tuwal kalsik ito no! Abi na no! Ang kalsik ko! Paano ka kuhuli mo? Anong kuha mo ko? Ako rin ang tangan yun! Pila kong kiyoman mo. Bismail! Ya, pila mong gyatag na ko. Sa kalibo! Ya, kuha ka sa kalibo. Ang kuha mo sa kalibo! Dismail mo kong kiyoman mo. Kuha mo na sa kalibon mo! Oh. Oh. Ya, utang ni mo na ko. O, tira. Ara, impas. Impas. Hilad. Mo'y nangilad. Ang kinangilad niya. Ihaso na ta. Do, marami maoy! Nailan ko na rin, nailan ko! Nailan ko na mo siya. Ano nangilad mo nga? Kapag ako, ginuhuam ako pa ihuaman? Ako pa, ginuhuam ako pa itangan? Buwan ako.